terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Magpet Cotabato, gibaha, problema sa baha sa probinsya, padayong gianto sa mga residente. City Health Office sa Davao, pinaspasay ang infodrive, batok, dengue o chikungunya. Sa detalye sa atong mga balita, pipila ka adlaw na lang una mo kadaog sa iyang pwesto si President Rodrigo Duterte. Kagahapon, ang katapusang higayon nga iyang maadtuan ang pagsaulog sa kagawasan sa Pilipinas gikan sa mga kamot sa mga langyaw. Sa iyang pamulong atol sa maghatag og pagtugot sa BRP Melchora Aquino dito sa South Harbor, dunay gibuhian nga bahad ang presidente. Unsa ka kini ani ang report. Ako paalis na, mabuti yung na I have unburdened myself to you. In a few days, I will no longer be president. Pero itong mga duga, huwag talaga silang baka maglukso sila sa kaligayahan. I will continue to operate. Bahala na kung paano. Basta I will continue to operate against the drug ministry. Ngayon, yung gustong pumasok, I'm warning you. Buhay-buhay lang tayo. Either you kill me or I will kill you. Simple as that. Mao na ang warning ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga grupo nga nagpaluyo sa operasyon sa illegal nga droga sa Pilipinas. Sa iyang pamulong, atol sa kasumaran sa ika-124 nga Independence Day sa nasud, giklaro sa Presidente nga bisan mo kanaog na siya sa iyang pwesto, magpadayon kining magukod sa mga durugista. Matod sa Presidente, dili siya mosugot nga maguba ang kaugmaon sa kabataan tungod sa droga. Hinungdan nga himuon niya kining personal nga krusada bisan pa man mahuman na ang iyang termino karong Hunyo 30, 2022. Gilakbit sa Pangulo ang isyu sa droga sa iyang pahayag atol sa opisyal nga paghatag ug pagtugot sa barko ng Pangulo ng Pilipinas kon BRP Melchora Aquino. Usa ka multi-role response vessel 9702 sa Philippine Coast Guard didto sa Pier 15, South Harbor sa Manila. By the authority vested in me as President of the Republic of the Philippines, I hereby commission BRP Melchora Aquino, also known as MRRV-9702, in the service of the Department of Labor, Philippine Coast Guard, effective today. Matod sa Presidente, nadugangan na ang kapasidad sa Philippine Coast Guard sa pagbantay sa kadagatan nga gipanag-iyahan sa Pilipinas. We have at one time in our national life that we have to assert what is ours. Wala man akong kaibigan ko si President Xi Jinping, and we have talked a lot in the so many visits that I did in the past years. Pero I made it clear to him, giklaro ko lang sa kanya, na we cannot give up sovereignty over the waters sa Philippine Sea, including the exclusive economic zone, because that is vital for our national life. Ang barko ng Pangulo ng Pilipinas, Melchora Aquino, usa ka multi-purpose role vessel. Ang barko gihimo didto sa nasod sa Japan ug gihimong inspirasyon ang modelo nga Kunigami class vessel nga gipanag-iyahan sa Japan Coast Guard. Doon na kini kapasidad nga mudagan sa maximum speed nga dili moubos sa 24 nautical miles per hour ug mulahutay hangtod sa 4,000 nautical miles. Matod sa Presidente, dako ang matabang sa nahisgutang barko sa nasud
Labi na kay kusog kini mudagan o kompleto ang hima niini sa pakigubat. Kung ampingan ang mga propiedad sa Philippine Coast Guard, mulungtad kini og dugay. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Gipang dakop ang kanhi empleyado sa gobyerno og drug surrendery atol sa drug bypass operation sa PDEA Maguindanao. Inabagan sa 90th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Matalam Street, Maharlika 1, Barangay Poblasyon, Pagalungan, Maguindanao kagahapon Independence Day. Giila sa PDEA BARM ang gipangsikop nga sila Tapia Matukan Malingko, 41 anyos, ug John Jekiri Malingko Ayunan, 29 anyos. Ang duha gipangsikop dihang nagkasinabot nga baligyaan o gituuhang shabu ang agent sa PDEA nga nagpailang pusher buyer kagahapon sa kaadlawon Independence Day. Nakakuha og nakapalit ang mga operatiba o gibana-bana ang 15 gramos sa gituuhang shabu nga na street value nga 102,000 pesos. Nakasignit sab ang mga otoridad gikan sa mga suspect og shotgun ug mga bala. Nagpabiling problema sa tibuok kalibutan ang kanunayng pagkambyo sa klima kon climate change tungod sa nagkaproblema na nga kinaiyahan. Ang pagkambyo sa klima mao isagad nga hinungdan sa mga kalit nga pagdahili sa yuta ug pagbaha. Sagad maapektuhan niini ang mga residente nga namuyo duol ug agianan sa mga tubig sama sa dike, kanal ug sapa. Usa ka lungsod sa North Cotabato ang nakasinati niini ug kini ang gikahadlukan sa mga residente tungod kay nagsigi na lang og baha sa ilang lugar. Ani ang report ni Marvin Revilla. Sa Facebook post ni Robert Pasete, makita nga nagaguros ang tubig sa sapa sa Magpit River. Nasinati ang kusog nga pagbaha kaniadtong Biyernes, Hunyo 10 sa buntag. Naguol na ang mga residente nga namuyo kilid sa kasapaan dinhi sa Magpet North Cotabato. Tungod pabago-bago ang lakat sa panahon nga moresulta sa pagbaha sa ilang kasapaan. Nanawagan na ang lokal nga panggamhanan sa mga residente duol sa sapa ug mga agianan sa tubig nga mangandam kanunay. Sapa karon dili matagna kanus ang magbaha tungod kay sagad. Init kaayo sa adlaw apan mokalit og ulan inig kahapon ug mo resulta sa pagbaha sa mga kasapaan. Sa talaan sa lokal nga panggamhanan sa Magpet, mukabat na sa 5 milyones ang damyo sa ilang kahumayan ug uban pang produktong agrikultura. Dili lang ang Magpet River sagad mabahaan, daghan pang lugar sa North Cotabato. Apan sa bakaron walay mahimo ang Department of Public Works and Highways kay walay pondo aron maayo ang kilid sa kasapaan. Magpit River, ma'am, dili siya apil sa DPWH nga major flood river basin. Ang gina-flood control nato karon, ma'am, is major river basin lang, which is ang Tabacan River. Tributary, ma'am, pero dili siya munig sa atong Tabacan River, dili sa distrito nga DPWH. Dito na siya sa Pika, sa ubos na siya mukunig dito sa may insayat na area. Akong gipangutana si Engineer Gudito, naapil ba sa priority project ang Magpit River? Ang atong priority, ma'am, katalang major river basin, which is Kabakan. Wala pa rin taas pa yung ng Kabakan, ma'am. Naroon natin tulong kabuok na project ongoing sa Kabakan River na siya sa Magpit ang tulong kabuok. Kunya na po tayo Kabakan River na nasa President Rojas na duha. Pero katong mga musuka, katong overflow nga, katong aside from the major river basin, wala tani at klase, ma'am. Wala tayo panding dito, wala tayo activity karong tiga. Tungod kay walay pondo ang DPWH, Second Engineering District, akong gipangutana si North Cotabato 2nd District Congressman Rody Cawagdan, unsa iyang matabang sa problema sa pagbaha sa iyang distrito, ug mao kini ang iyang tubag. Yeah, pag mga national programs naman sa daily Congress and mag-emanate na sa opisinahan sa executive and legislative president. So, inanda ang proseso. So, ang proseso, kinahanglan, kapag ma-appeal siya sa plano and it will be approved by the Regional Development Council para part siya sa tawag nato nga comprehensive nga plano. Yeah, there is really an urgent need nga
nga mapandingan ni siya considering ang climate change na ito grabe na kabalo naman kita na ang atong kabukliran sa upaw na. So diligid na ito ma-prevent ng mga baha-baha. So there is really a need nga may mag-interpret na kinita ng mga flooded areas, mabutangan ng mga facility para dili makankan no, mga properties, mga private properties. Unsa ba ang mahimo sa buhatan ni Congressman Kawagdan tungod niini nga mga limitasyon? It's the concern of the local government unit, but ato ning tanawon din para mapasa po nato sa mga opisinahan nga involved ni just like for instance ang DNR. Muna ba yung mga programa nga saon nga ma-mitigate yung nating mga problema nato. Tungod kay wala pa maapil sa priority project ang Magpet River, angayan lang bang magmaigmat ang lokal nga panggamhanan sa panahon nga mag-ulan aron makahimo og lakang nga mga protektahan ang mga residente. Ang mga residente gikinahanglang magbinantayanon labi na kung magsugod na ang ulan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Mas gipahugtan pa sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province ang Anti-Dengue Intervention and Information Campaign pinagi sa mga personahe sa Alabel Municipal Health Office aron mabatukan ang posibleng pagsaka sa ihap sa kaso sa mga nagka-dengue. Sa ulahing dato sa Alabel MHO, nakatala sila og 29 ka mga aktibong kaso sa dengue. Sa record sa Municipal Epidemiological and Surveillance Unit, KUNMESO, bulletin sa Alabel Municipal Health Office, Dengue Surveillance Update, Morbidity Week 1, Week 23 gikan Enero 1 hangtod 28 sa Hunyo 2022 dunay 117 ka total dengue cases diin pinakadaghan ang mga nagikan sa barangay Dumulok, Ladol, Maribulan ug sa poblasyon. Busa subling pahinumdom sa Municipal Health Office sa publiko nga kanunay mag-amping og batasanon paghinlo sa tugkaran. Pangitaon ang mga posible nga puy-anan sa mga lamok sama sa mga wala ginagamit nga ligid, mga dayong nga adunay tubig, mga tamnanan og bulak, kanal o mga tambakanan sa tubig nga pwedeng kapangitlugan sa mga lamok nga nagdala og sakit nga dengue. Nagpahigayon na sab og fogging activity sa mga barangay nga dunay natalang kaso sa dengue. Nagkolekta sab og blood sample sa mga bata ug individual duol sa balay nga adunay dengue cases ang Alabel Municipal Health Office. Kahinumduman nga gideklarang National Dengue Awareness Month ang bulan sa Hunyo matag tuig ubos sa Proclamation number 1204 series of 1998. Sa Davao City, pinaspasaysab ang kampanya sa Tropical Disease Prevention and Control Unit sa City Health Office aron makahibalo ang mga residente sa angay buhaton aron malikay sa sakit nga dala sa lamok. Karong adlaw nagpahigayon og information dissemination ang team sa CHO Davao sa mga residente sa Farmville Hills, Barangay Ilang, Bunawan District ning syudad. Ug dili lang dengue ang ilang ginapahibalo sa mga tao hasta chikungunya nga parehong mga sakit nga dala sa paak sa lamok. Nagpahigayon sab og misting sa mosquito repellent chemical sa palibot sa komunidad ug danghatag sab sila og treated nga mga moskitero nga makapatay og lamok. At tangi! Outreach Drive 2022 sa Mati City nagmalampuson nga gitunong sa selebrasyon sa Independence Day. Og duha ka diranggo sa NPA ug duha pa nila ka mga kaubanan misurrender sa mga sundalo sa Davao de Oro. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Ang
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Hapit na mahuman ang termino sa mga lokal nga opisyal ug sagad kanila mobalhin na sa ilang mga lingkuranan sugod Hulyo 1, 2022. Hinungdan nga kinahanglan na nilang ipanghatag ang mga gamit ug ekipo nga ilang napalit sa ilang mahumanay nga termino. Kini ang gihimo sa lokal nga panggamhanan sa Davao Oriental ug sa Zamboanga City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Malipayong gidawat sa mga lideres sa barangay sa Davao Oriental ang 50 ka mga bagong barangay emergency rescue vehicles nitong Sabado, Hunyo 11. Mismong si Governor Nelson Dayang Hirang ang mitunol ato sa gihimong turnover ceremony sa mga rescue vehicles ngadto sa mga punong barangay nga natigayon sa Tourism Complex, City of Mati, Davao Oriental. Nangalipay ang mga punong barangay tungod kay duna na sila yung mga rescue vehicles nga dako og tabang panahon sa mga emergency. Makahatag usab kini og dakong kahupay sa ilang sitwasyon. Hilabi na kay ang ilang barangay nahimutang sa mga hilit nga lugar nga giila nga geographically isolated and disadvantaged areas ug ELCAC priority areas. Ang distribution sa 4x4 vehicles nga dunay nagkadaiyang emergency features nga customized sa probinsya usa kalakang sa probinsyal nga panggamhanan alang sa disaster and preparedness response. Kung 50 kasakyanan ang ipanghatag didto sa Davao Oriental, makadawat og tag-usa ka bagong sakyanan ang 98 ka mga barangay sa Zamboanga City gikan sa lokal nga gobyerno nga dakong tabang alang sa emergency response sa matag barangay sa syudad. Kagahapon usa ka turnover ceremony ang gipahigayon sa City Hall grounds dungan sa selebrasyon sa ika-124th Philippine Independence Day. Ang gipang-apod-apod nga mga sakyanan usa sa mga saad ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco ngadto sa mga barangay subay sa Barangay Emergency Network Group ug kabahin sa Security Health and Education Program. Matag unit sa sakyanan dunay strobe lights nga dunay built-in siren ug PA system, usa ka unit sa spine board ug sticker design, rehistrado na sab sa LTO sulod sa 3 ka tuig ang ipanghatag ng mga sakyanan. Dunay GSIS insurance, basic tools ug warranty. Nagkantidad og hapit tag 1.3 million pesos ang presyo sa usa ka sakyanan. Ang pondo gikuha sa supplemental budget niadtong tuig 2021. Gisiguro sa mayor nga ang pagpalit sa bag-ong mga sakyanan nagsubay sa Government Auditing and Procurement Manual kun gaam. May tampong sab ato sa seremonya ang ubang opisyal sa lokal nga gobyerno sa naiskutang syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nagsurrender sa mga sundalo sa 101st Brigade sa Philippine Army ang duha ka mga opisyal sa NPA ug duha pa nila ka mga kaubanan sa kabukiran sa Maragusan, Davao de Oro. Giila sa mga sundalo ang nagsurrender nga mag-asawang Derango sa Guerrilla Front 2 sa NPA nga sila alias Jeg, JR ug Dandan. Subay sa report sa 101st Brigade, ang upat nagsurrender tungod kay giabandona na sila sa ilang mga tag-as nga opisyal sa NPA ug dili na sab nila maantos ang magsigi og tago-tago tungod sa focused military operation. Ang upat ka mga NPA gikustodiya na sa 101st Brigade.
Nagmalampuson ang gipahigayon nga City of Mati Community Outreach Drive 2022 Lusog Talino Program sa Sudlon, Barangay Central kagahapon Hunyo 12, Independence Day. Ang programa usa ka inisyatibo sa nagkahiusang puwersa sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno sama sa City Health Office, DILG, City Mayor's Office, Schools Division's Office, Mati City, City Agricultural Office, Public Employment Service Office, CSWDO ug Public Safety. Suportado sab sa mga private sponsors gikan sa nasod Japan ang programa. 150 ka mga batang malnourished sa lugar ang nahatagan og tulo ka semana nga supplementary feeding ug extended health services. Adunay 18 ka mga preschoolers ang nakadawat og school supplies. Gipang tunulan sab og hygiene kits, food packs, manok, mosquit, vegetable seedlings ug gatas ang mga benepisyaryo sa programa. Nahimong one-stop shop ang gipahigayong programa sanglit gipaduol na sa lokal nga gobyerno sa Mati ang serbisyong panlawas ngadto sa mga panimalay sama sa mobile x-ray, laboratory services, dental services, res bakuna, family planning ug uban pa. Ang naisbutang mga serbisyo subay sa primary health care for sustainable development goal, universal health care diin iagi sa house to house nga pagbisita ang mga programa ug serbisyo sa katawhan. Bisan pa man sa hagit sa pandemya, nagpabiling lig-on ang pundasyon sa PhilInvest Land. Hinungdan nga daghan na sa ilang mga proyekto ang mibarog taliwala sa paghinay sa ekonomiya. Kini tungod kay haom sa gipangita sa katawhan ng ilang mga proyekto. Adunay bag-o nga mga proyekto ang PhilInvest Land? Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gipasigarbo sa PhilInvestland ang ilang nindot nga beachfront residential resort nga nahimutang sa Kem Valley Coast, Barangay San Isidro, Kaputian District, Island Garden City of Samals sa Davao del Norte niadtong Biyernes. Usa sa mga gipasigarbo sa PhilInvest ang mga elegante ug mimikulosong istruktura nga gitawag og Miranda Resort Condominiums. Ang Asian Balinese-inspired leisure residential development adunay nagkadiyang residential areas. Mingaw ang lugar, hayahay o kumpleto sa pasilidad aron ipaniguro nga hamugaway ang imong pagpuyo. Daghan ka og lugar nga kapilian kundi imong mapatukod ang imong gidamgo nga vacation house o imong panimalay tungod kay duol ra kini sa pantalan og 15 minutos lang gikan sa Samal Wharf. Sumala ni Vince Lawrence Abejo, Vice President ug Chief Marketing Strategist sa PhilInvest, na iguusab sila sa pandemya apan nagpasalamat sila nga bisan sa hagit sa panahon ang phase 1 sa ilang proyekto nahurot na og kahalin tungod kay daghan ang nakauyon sa lugar kay gusto sa katawhan nga layo sila sa mga tapok. Just like every other developer in the country, the pandemic initially did take a hit our business. But the cool thing about it is PhilInvest, at that point when the pandemic first struck, our priority at that point was to be able to secure the health and welfare of our employees. So everyone, all the officers of the organization, led by our president, put in place programs to make sure that our employees are well taken care of, that they have access to right medication, access to access to healthcare, I should say. But also second to that, so right after we were able to secure our employees, the next thing that we prioritized was also securing our suppliers, our business partners. Why do you say we want to prioritize business partners? Because we figured that once everything goes back to normal, it's very important for our business partners to be up on their feet once again. And so, even when sales is pretty slow at that point, we were paying our suppliers on time, we were paying our employees on time, because we wanted to make sure that everyone was taken care of, from our employees to our business partners. Dihang gipailawom sa mas ubos nga alert level status ang pipila ka mga probinsya ug lugar sa Davao Region, hinay-hinay na nga milagsik ug balik ang ekonomiya. Nadungagan na sab ang panudlanan sa PhilInvest. As the pandemic slowly became under control, and we started getting vaccines, people started becoming more brave, more courageous, if you like, more brave in going out, and started meeting up, and there's more commercial activity happening. Business started picking up. And because we took care of our partners, we took care of our employees, we were able to bounce back pretty quickly. And I'm very happy to share with you that compared to 2021 versus 2020, our revenues actually increased by 9%. So that is really the value of taking care of people, your people, and taking care of your business partners.
Matud ni Abejo nga diverse ang ilang mga kliyente sa Kimbali. Usa matud pa sa nagunang prioridad sa PhilInvest sa pagpatukod ng mga patigayon sa Kimbali Coast ang makahatag og privacy higayon sa katawhan nga makalingaw-lingaw kauban ng ilang pamilya layo sa saba og kahugyaw sa syudad ug masinati ang kamugaway sa mga talanawon sa isla. A very diverse client base, We have our customers range from the affordable segment, people who own their homes for the first time, to mid-price segment, and to people who enjoy a resort lifestyle, such as here in the Veranda and Kimbali. So we have a very diverse set of audience, and that's why it's very important for us to always have our fingers on the tab and make sure that we are aware of what our customers want and what our customers prefer. Now, we noticed a big change, if you like, in terms of customer preference during the pandemic. We noticed that people started asking for, more space, more greeneries, and I'm sure you also saw it in your own experiences talking to people, that people became more health conscious. And that's why we're very happy to offer this project, the Veranda condominiums, so that, we'd like people to come in here. We'd like people to be part of the PhilInvest Prestige lifestyle, where there's access to greeneries, access to open air, and more importantly, access to privacy, so that they can enjoy time with their families, enjoy time with their loved ones, and just be themselves. And that's what it's all about. Gawas sa open access sa dagat, makabintaha usab alang sa mga manag-iya og condo unit sa Kimbali ang mga water sports. 3 things that the Veranda does offer. One is it's open access to the sea, as you can clearly see. Second is there's just so much water sports that you can achieve here. You can go diving, you can go free diving, I should say. You can go kayaking. You can just laze under the sun and enjoy your health. And the third, I think, is really be with your family and friends. Enjoy those private moments together. Gidasig sa PhilInvest ang publiko nga pwede silang makabisita sa Kimbali Coast o galing interesado silang mukuha og lunaingon man kundo unit sa isla. Gipasalig sa PhilInvest nga affordable og nindot yun ang dapit nga layo sa mga kasikas ug adunay kalinaw sa pangunahuna. Giinagurahan na usab ang ilang nindot nga clubhouse nga nagatubang sa Davao Golf. Ang Kimbali property sa Samal Island, personal nga nadiskubrihan sa ilang kanhi Chief Executive Officer nga si Andrew Gutchanon. Ang Kimbali usa ka hapsay, malinawon og nindot nga paraiso alang sa mga mahiligon sa dagat. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kanto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share, pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!